So hello, what's up sa inyo dyan mga guys? Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. And for today's video, padulong mi og another events place diri sa Tagum City. So kani siya events place mga guys, first time papud mi maka-event dira so belma punong Resthouse. So tara mga guys, banimin ninyo, let's go! So diri banda mga guys, mabantayan ninyo diha karana ay lingid. So dira padulong ang mabelma dira ta pasulod. So syempre bantay-bantay lang tayo nagtabok mga guys kay 6 lane kay diri napita. O daghan kay mga nga dagkong sakyanan diri so hinahinay lang gyud tayo nagtabok. So gikan diri sa kanto mga guys, around 3 to 5 kilometers po diyang kalayo bago ta mabot og mabelma. So again, let's go! So as you can see mga guys, ginasupay lang na to ang mga signage Syempre bisag asa ta mga guys nga lugar, kung wala ta katuod, be observant lang ta sa mga signage or signboard Kung mahimo, mag-Google Map ta mga guys. So we are here mga guys. So i-montage na lang ako ang venue So let's go!